Maayong hapon mga kaagrian, at karon dinhi sa Serbo Farm located dinhi sa Municipality of Asuncion, Davao del Norte. Nga kauban nato karong hapon na si Sir Lindon aron ihatag taniya or ata siya ipaambit sa ato kining quick tour sa gitawag nga Cacao Farm. Hinuon kining maong farm sa Serbo Farm naa ni Falcata. No, tagas-tagas na po din ang Falcata og na ay saging. Ang saging hinuon medyo paano ni pa diminishing na ni kay di na kayo siya mo hatag og produkto kay nahaungan naman siya ni ining mga Falcata. But within or beneath the trees of Falcata naa siya gipang tanom nga mga kakao. So ang mga kakao niya almost 2 to 3 years na nga natanom, and then ang uban ni ini murag almost 70% ang flower bearing na niya, nanapod siya mga fruit beard na nga mga kanang kakao. Almost 3 years na gyud kay gitanuman niya sa gud atong pandemic. Nagtanom siya ikan sa similya sa Kalinan, and then nakaluyan nga nagtubo siya hangtod nga ang uban ni ini, the first batch is naghatag na gyud siya og mga bunga. Unya taud-taud adto na to ang bunga, no, tong dito dapit sa may front ni ining maong Serbo Farm. Sa front side dapit mo to ang naana sa tuig na 2 to 3 years or almost 3 years na gid to mga kaagri, and then maumpo to ang naghinahinay na og bulak. Sa diri nga side karon ni sa aisle gitamna niya og kakao kini mga kaagri. So ang uban ni ini nagapamulak na pud og sugod. So a quick tour dinhi sa Serbo Farm sa Asuncion, kauban si Agri Sir Lindon. Okay, siya yung mga kakao. Kini mga kakao niya mga kaagri. So almost nasa 300 to 400 ni ka mga kakao nga iyang ipang tanom. So ang uban ni Aniwa ni siya nagdungan o nagsabay og tanom kay ang uban na tanom niya during pandemic time. No, katong ni ease gamay ang katong pandemic at mga restrictions, mato nakapalit siya mga similya gikan sa Kalinan. So ang uban ani natanom niya mga after nagyud sa pandemic, yung uban ani liso na gikan sa mga bunga sa yung maunang mga tinanom. Okay, a quick tour diri sa Serbo Farm. Ano yung Falcata di ay, by the way, okay, mga 3 to 4 years or 5 years possible nga ma-harvest na ni mga Falcata. So natay tanawon mo ni siya ang first batch, isa sa mga first batch nga natanom ni Sir Lindon. Kinisiya na nanay sa panaigod nga tulo. So mo na ni nanay siya mga flowering, no, beard flowering na siya. Okay, so ang katason sa yang punuan nagnasa 5 feet, no, 5 feet and 6 inches tall mo na ang katason sa yang mga tinanong mga kagri. So napada isa ka unique side aning maong mga tanom kay last time nga nag putol sila og saging kay kanila hindi na kayo mamunga kay nahaungan na sa mga Falcata, ang nahitabo na balian sila og medyo dako-dako na pud nga mga kakao. So ilahang gidali og gitawag nagsumpay, no, higta nila butangan nila gyuta gamay ang palibot sa naputol nga sanga sa kakao, and then wala na matay ang kakao init, mapatoy ni na nilabong pa, no. So mauna siya ang unique side sa kakao mga kaagri nga dali ra siya atimanon. Hinuon dugay-dugay gyud nga panahon una ni mo siya maka-harvest, pero by the time goes by daghan kag mapupo nga mga learnings sa kakao. Una, kinahanglan magtanom dai kay ang hayong atimanon, no. The best fertilizer gyud daw sa kakao is the footstep of the farmer, no. Kay kinahanglan gyud ay siya atimanon, no, kay para mahimong himsog imong kakao. Okay, so it's a short and a quick visit lang diri sa Serbo Farm kauban sa Sir Lindon para makita na to ang iyahang mga tinanom nga kakao. So a little bit for another video, ato ang ipakita na sad akadtong ang giingon na nga mga 3 years na then fruit bearing na nga mga kakao. So dili lang sa takot mga kaagri hangtod sa sunod puhon. Daghang salamat.